Dead on the spot ang usa ka lalaki human kini giulo og pusil didto sa First Cram Street sa siyudad sa Digos pasado las 11 sa udto kagahapong adlaw, Marso 6, 2022. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Jed Gary Oroyo Masamayor, usa ka mekaniko nga residente sa Purok Sampaguita, Banlag, Moncayo, Davao de Oro. Sa video nga kuha ni Princess Castillo, nagkulob ug nagkadugo ang ulo sa biktima ug wala nay kinabuhi. Subay sa investigasyon sa kapulisan, igo lang nagbaklay ang biktima sa dihang kalit kining gipusil sa wala pa mailang suspect. Matod pa ni Digos City Police Director Police Colonel Hamlet Lerios. Ang motibo na kita namon selos, sobrang selos kasi nasa'y uyab ng laing at balhin mo doon. So kuha katong suspect mo nginong dana, di patay niya din yung biktima. Kanang biktima o katong mga suspect, di taga diri. Trabaho to sa doon sa Dumoy. Naay nag-ila sa iya na babae, nag-uban sila padulong diri sa Digos. Pero di ay, nahanap ko'y nakaatang diri. Lipod mga taga diri. Nakuha sa crime scene ang usa ka fired cartridges sa kalibre 45 nga pistola. Doon na persons of interest ang kapulisan. Apan, ilang gitago ang mga pangalan kay basin kompromiso ang investigasyon. Matod pa ni Lieutenant Colonel Lerios. Ang pinakahadik sa kapulisan is dako ang Digos. Ang kapulisan natin gamay lang. Dako po ang Digos, duha lang ang mobile. Dako ang area. Apan, bisan pa man sa mga kakulangon, ilang gihimo ang ilang kaya aron mamintinar ang kahusay ug kahlinaw kay sayod ang kapulisan nga makigtambayayong kanila ang katawhang nagpakabana. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.